Daghang salamat o ganian usab kita sa atong kinaham nga health guide. Kumusta ang mga sugbuanon og maayong adlaw Pinoy? Ang atong hisgutan karon mao ang mga first aid o unsay buhaton samtang naghuwat og paramedic aron dad-on sa ospital ang biktima. Una, sa nose bleeding. Daghang hinungdan. Pero importante gyud una nga mahunong ang iyang pagdugo. Palingkura og pislita ang bridge sa ilong mga 10 minutos samtang butangan usab og ice pack. Pinaagi niini, mohunong na ang nose bleeding. Kung dili pagayod, moundang adtuag gyud ang imong doktor o sa duol nga hospital sa way langan-langan. Obserbahe og ayaw una pagpanikma sa imong ilong sa sulod sa 24 ka oras. Sa laing bahin usab, kining foreign bodies sama sa mga duaan, bato o peanuts o mani o uban pa nga mapasok sa ilong o dinhi sa dunggan. Kumun kaay kini mahitabo sa mga bata. Maglisod yun o ginahawa ang bata. O sa dunggan, di na sa kadungog, busa kung madiskubrian gani nimo, dadadayon sa doktor o sa duol nga hospital kay nagkinahanglan kini og mga specialist instrument aron sa pagkuha sa foreign bodies sa ilong o daunggan. Ayaw gyud pagsuway og ligwat kay basin mo suksok na hinuon og samot ang foreign body nga mauna hinuoy makabutang sa peligro sa imong anak o sa bata. Kuyaw kayo og mahulog, labi nagmahulog paingon dito sa baga. Sa laing bahin usab, kining bali sa bukog o fracture. Mahitabo kung ang tao nahulog o naigo o kusog ng mga butang o kumo o kini matino pinaagi sa grabing sakit sa parte sa lawas. Pagburot may noon o pagkahiwi sa parte sa lawas, kung dili ka siguro nga kini bali, isama kini nga usa ka bali o fracture ug ayaw tanduga ang biktima. Tawag dayon og paramedic. Then dapati og limpyo nga sapot kung may grabe nga pagdugo ang parte nga apektado. Og tan-awa ang iyang pagginhawa samtang naghawat ka sa paramedic. Kung walay paramedic nga moanha, data ang pasyente sa ospital ug ayaw tanduga ang gisuspitsaan nga bali. Butangi hinuon og duha ka tulid nga tabla aron dili malihok ang bali nga bukog. O karon adto kita sa bunog. Ang bunog o bruises sa in English pa, kining bunog sa lawas may tabo kini kung ikaw nahulog, natumba o nabunalan ba o nasumbagan o nasikuhan ba sama sa mainit nga duwa sa basketball. Dapati kini og ice pack o bugnaw nga panapton. Sundan dayon kini sa mainit nga tualya 24 hours after. Then kanunaya kini hangtod nga mawa ang bunog mga 10 to 14 days. Aduna sa pahimangno nga bantayan gyud kung asa dapit ang bunog. Kay kung sa ulo, basin og nabuak ang bagol-bagol. So nagkinahanglan kini og X-ray. Mausab ang sadughan kay basin og mibuto ang baga nangabali ang iyang ribs o gusok busa magpa-X-ray gyud. Then dad-adan kini sa hospital sa way langan-langan kay aron ma-monitor ang kondisyon sa pasyente. Sa laing bahin usab, ato kunong hisgutan dinhi ang sidok. Ang hinungdan niini mao ang pag-contract sa diaphragmatic muscle nga responsable sa gawas ug sulod sa hangin sa baga. Kini nagpasabot nga na-irritate ang diaphragm, respiratory o digestive system tungod sa pagdali-dali og kaon o inom kanang binusawan ba. Daghang pangpaagi sa pagpawala sa hiccups o sidok sama sa pag-inom og tubig sa hinay-hinay, pagpugong sa pagginhawa sa pipila lang kagutlo, pagbutang og bugnaw sa luyo sa liog, pero ang pinaka-epektibo mao ang pagginhawa sulod sa usa ka paper bag sa pipila ka ginhawa. Inhale and exhale. At least 4 times.
Kay ang high content sa carbon dioxide maka-regulate sa pagpakontract sa diaphragm o dili na spasmodic. Kung may fainting spell ang pasyente, ayaw kinahimoa. Apan isa ka lamang ang iyang tiil o dili ba palingkuron o ipaubos ang iyang ulo sa tunga sa tuhod sa pipila ka gutlo. Dayon paluagi ang iyang sinina o kinahanglan nga naay daghang presko nga hangin nga mahanggap. Makatabang pod kung naa ka mo'y smelling salt o ammonia spirit sa inyong medicine cabinet nga iyang hanggapon. Og dili gani maulian, tawag din og doktor o paramedic. Og sa laing bahin usab, kung makaagi mo og tao nga natukan, hatagi dayon kini og igo nga pagtagad. Kay kini mo resulta man unya sa pagkamatay kung dili madali. Kay maglisod man unya siya sa pagginhawa. Ayaw hapaka ang iyang luyo sama sa naandan. Kay basin unya og musamot og suksok ang pagkaon nga nakababag sa iyang tutunlan. Pagsugo og tao aron mo tawag og paramedic og samtang naghuwat maayo nga buhaton dayon ang gitawag nga Heimlich's maneuver. Kini buhaton pinaagi sa pagtindog sa luyo sa biktima og isuksok ang duha nimo kabukton sa iyang abaga og kumua ang imong usa ka kamot og itunong kini sa ilawom sa breastbone o pitso og pakaliti og tulod kining dapita. Pasulod pinaagi sa gikumo nga kamot nga suportado pud sa pikas nga kamot aron niining paagiha ang hangin nga mao ang mutabang sa pagtulod paggawas sa nakababag nga mga pagkaon sa tutunlan. O gani sila bahin. Kung mapasok gani ka og init nga tubig o init nga gamit, ipatunong kining imong apektado nga kamot sa nag-agas nga tubig sa gripo. Ug mag-blister gani, ayaw po saa kay basin hinuon og mag-infeksyon. Haplasi lang dayon sa burn ointment. Kung sa grabe gani nga sunog sa lawas o bisag unsa nga parte sa lawas, ayaw gyud hilabti ni og ayaw pud pagsuway og tangtang sa sapot nga mipilit sa nasunog nga panit. Tawaga hinuon ang paramedic og dad-a hinuon ang biktima sa kinadul-an nga hospital. O ani apilain. Kini mga samad nga may severe bleeding. Hemorrhage gyud. Kinahanglan kini og tourniquet. Ibabaw sa samad. Sama sa pagbugkos og panapton, mahimong maluagan o mahugtan. Sa way langan-langan, dad-agyod siya sa doktor o sa pinakaduol nga klinik o hospital. O sa laing bahin usab, sa tao nga nadunggaban, ayaw gyud ibta ang kutsilyo nga nagtangag sa dinunggaban kay basin hinuon og musamot kang hilad ang kahimtang sa biktima. Sama sa severe bleeding og dinhi sa dughan pneumothorax og didto sa tiyan mag-pneumoperitoneum ug uban pa. Paabuta gyud ang paramedic o doktor nga maoy mo pahiluna sa tanan nga angay buhaton para sa kaluwasan sa biktima. Dinhi kita kuto manghigala apan ani atay balaanong kasulatan karong adlaw. Mao ang Salmo 121 chapter 121 verse 1 to 2 nga nag-ingon, milantaw ako sa kabukiran ug nangutana. Diin magagikan ang akong panabang. Ang akong panabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug yuta. Pagkaanindot mga kaigsunan. Daghang salamat kini ang inyong higala Dr. Warfi Tupasing Gracia mao ginud apan kanunay gyumoingon. Ang lawas gani mapasagaron magid akong sagabal sa pagpalambo sa tong kaugmaon. Maing buntag Pinoy ug kumusta ang mapasargar buhong Subuanon sa tibok kalibutan.